Hey guys! What's up? Si Dixel lumapak na pud ni inyong madunggan. Kining kanta ha, lingaw-lingaw ra. Ang istorya aning kanta ha, kabahin kini sa akong kabaw nga himala. Na ako'y kabaw nga laki, apan may gatas kini. Ug aron inyong masabtan ang maong tibuok sugilanon, ani ay unang istorya, paminawa. Brum! Nanuroy ko og gatas sa kabaw nga laki. Gidumog kog babaeng nasuko kay wa na binlihas. Tagyod na kong lisa nga swerte kong kulbaa. Tungod sa akong kahadlok, grabe na kong dagana. Gigukod ko og ningon, Dingdong balik diri ba? kay gusto gyud siyang mutilaw sa gatas himala. Ug wala ko nagdugay ning uli ko sa balay. Nagkuha ko gamay aron makatilaw si Inday. Samtang ako nagbaklay, grabe ang kainit. Natingala ko kay naamay sigig panitsit. Ug akong nasiplatan dito sa may kakugnan. Naa dito ang babay, iya kong giatangan. Si Inday, Si Inday, lipay, lipay, yehey, kay akong gipatilaw. Gusto niya, akong gatas akong gatas nga sa himala. himala. Ikadong istorya. Si Inday nakatilaw sa akong gatas himala. Mura daw siyag mabuang kung di ko niya makita. Maunggi pa adto ko niya sa ilang balay. Nagpalit di ay siyag tuba, ingon siya Ding tagay, kadugayan namong tagay, nalipong yun ko gamay. Ningit-ngit akong pananaw ug akong lawas ng laylay. Hangtod nga nawad-an ko ug panimuot. Pagmata na ko akong gatas, iya nang gihurot. Pagmata na ko iya hadayon kong gingnay. imong gatas bitaw dingdong, dili gyud ko mapulaan. Wala naman ko'y mahimo, naghinuktok na lang. Paglantaw na ko niya balik, nakatibak na lang. Si Inday, Si Inday, lipay, lipay, yehey, kay akong gipatilaw. Gusto niya, akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya, akong gatas nga himala. Ikatulong istorya. Iya kong giistoryahan ug iya kong gikatawan. Ug wala siya kaagwanta, iya kong gilangi-langian kaamaw. Lahi na akong gibati, gipaandar niya ang TV o gisaksak ang USB. Dito sa iyang kwarto, kami ragyud duha. Pwerte namong katawa tungod sa among nakita nga baki. Baki nga nagnganganga, gipainom pud siya og gatas nga himala. Ug si Inday ning ingon, ding dong ang gatas ko naapa di ay siya'y gitago-taguan. Paghuman niyag inom, ingon siya, Ding lamiaraan. si Inday, lipay, lipay, yehey, kay akong gipatilaw. Gusto niya, akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya, akong gatas nga himala. Ano ay ikaw nga istorya? Si Inday naglagot, iya kong gibunlot. Og iyang gigunitan akong duha ka kamot. Og iyang giduot-duot sa iyang puson. Kay gusto di ay siya nga kong hilot-hiloton.
O karon akong gidutan ang kuto-kuto, ingon siya. Iana ding idiritso. Di na gyud nako masabtan akong gibati. Gusto nako mangihi pero di gyud ko kaihi. Si Inday, lipay, yehey kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya akong gatas nga himala. Si Inday, lipay, yehey kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya. Gusto niya ang akong gatas nga himala. Ow! Ha! Si Inday, lipay, yehey kay akong gipatilaw. Gusto niya akong gatas nga himala. O grabe ang kalipay niya, lipay gyud siya sa himala. Thank you. Balik-balik ha.